Niyo ko sa inyo nga matabangan lang unta ko. Bisan lang unta pamasahe. Pamasahe lang sa bus nga ako ang bahalag. Wala na ko pagkaon. Basta makaabot lang ko sa dito sa naimutangan sa kong igsuon. Dugay na kay minwa magkita. Karon magkita mi. Ego na lang sad ko mutampong sa lubong. Nginaot ko mga listener sa brigada. Makatabang mo na ako, bisang gamay lang. Magulanon nga midangop sa Sibianan sa Brigada News FM Cebu ang usa ka lula kinsa namatyan og manghod nga tuas sa Butuan. Ang midangop sa Brigadahan 1 Tahanan sa Brigada News FM Cebu mao ang 70 anyos nga si Esmeralda Bagsik Rodriguez, taga All Season 1, Barangay Cugon Pardo, Cebu City. Matod ni Rodriguez, namatay ang iyang manghod sa sakit nga diabetes ug kasamtangang gihaya karon sa Butuan. Apan maglisod siya sa pag-adto sa Butuan, gumikan sa gastuhan niini sa pagbiyahe. Gitug-an ni Rodriguez nga gumikan sa Kawadon, naguol kaayo siya kung asa siya og ikaplite ngadto sa Butuan. Sahi ni usang tabang sa Brigadahan 1 Tahanan sa Brigada News FM Cebu og Starlight Ferries, makabiyahe na gyud si Rodriguez nga libre nga manukad sa pantalan sa dakbayan sa Sugbo ug lahos na sa Butuan. Daghang salamat sa naminaw karon sa Brigada FM, sa tanan may tabang sa ako. Daghang kayong salamat. Ang Diyos na lang magbalos sa inyo. Starlight Ferries, daghang salamat sa inyong pagtabang nako. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.